Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi ka natong tanan na, kumusta? Adlaw dahil karong Merkulis no, o Martes, pizza 19 sa buwan sa Mayo, tuig 2026, o sa dili pa day no? Ako rin masahon din ay usa ka nag-comment no? Si Ames Lopez, thank you sa pag-upload, boss. Okay, wala isa pa yan no? Ames Lopez, shout out diha no sa imong pamilya nga naa sa Pinas no. From Saudi Arabia. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Ames Lopez, thank you kayo idol sa pagsubaybay. O kang James Sabiro, salamat kayo idol sa pagpaminaw no. O karon sa sumpay ning sugilano nga sinuwat ni Maritis Alboris. Part 25 na ta no, mga ka-listeners na part 25 na ta. Anino sa kagahapon. Leche! Leche! Oh! Kadakor ba sa ako napildi ka ganina sa kasino? Sobra sa milyon ang ako napildi. No. Kinalang mabawi ko ang ako napildi ka ganina. Kinalang mabawi ko katong kataha. Karong nagsalikwan ako ni Joshua. Kinalang makadaog ko og dakong kantidad. Mubalik ko sa kasino. Bawion ako ang dako na kong pildi ka ganina. Kinalang lang mo daog ko. I am born a winner. Ug dili ni makatandog na ako. I will rise up again, Joshua. Timan-i ka na. Nagtuo kang masayon-sayon dako nimo sa pagdispatch, Sarah? No. Nagpakahilom ko. Pero imo kong gisamok. Imong gisamok ang akong kalibutan. Gibiyaan ako ang tanan alang nimo. Unya ingnon ko nimo niini. No. Makita unya nimo. Usa ko kadakong pagkawala sa imong kinabuhi, Joshua. Makita nimo. Kinahanglang mailhan ko unya ang babae nga imong gikabuangan karon. Tan-ahon ta kun makalabaw ba siya nako. Tahawa sa ko agianan mga buwisit! Kihatan pa ko nining pagkaon ni Dave. May kang muulo-ulo sa kong kasing-kasing. Humani mo ibundak. Imo na sang kuguson. May ka, uy. Kalagot ka. Gusto ko maglagot mo, pero... anong dili magit mo dugay ang akong kalagot ka batiuin? Mura na maghangin na mulabay. Anta, ingon ana lang akong feelings para nimo. Murag hangin, mulabay lang. Pero, glagot ako nimo ha. Dugay lang kay ni pagbati ah. Pila na niya katuig ha. Wa pagyapon mawa. Ang lagot na kikay ko. Dugay na ako nag-antos ini pagpati ah. Makalagot na kini siya ba? Awa na ba? Ano dili magkakamutagam sa una pag ka. Best friend na gani ka. Best friend na gani. Girl, Roman, gwapa kay ka girl, pero dako kay kaglamoy ay di bagay nimo. Unsa? Ingon-ingon pa ka ganiha nga di ka mukaon. Ako na lang na. Unya karon, sa ako ng pagbalik, sino naman lagi na? Nagagot man ko. Ay, Sorry ha, girl. Palitan na lang tayo kaglain ha. lain ka maglagot, girl. Ay, nagkasuko ha? Huwag ko masuko. Naglagot ramang ko. Ay, lahi di ay na. Wa ko ma-inform. Pwede na din ang maglagot nga wa masuko. Hala no. Ay, napayo sa kahiwa nga adobo. Ako na lang na abiya. Oh. Kinat-kita na nila ako. Daw kon masuko, che. Wala ko masuko. Naglagot ako. Ay, bahala kasi mong life, oy. Lain kay ka, girl. Hoy, yun sa man ka. Mo-overtime pa ka tinuod? Oh, Ay, hala, sige, oy. Muna na lang nig-out ni Ponce ni mo. Kapoy na, oy. sige. Amping sila nimo. Saba, oy. Bye. Napaka siya sa kawasa. Naghuwat. Bahala siya, oy. Di pa ko mukawas. Dili ko mo sabay ni mo, Dave, sa pagpauli.
magpauli og imo kung ganahan ka. Maglikay na ko nimo sugod karon. Papahuwayon ko na ang akong kasing-kasing sa paghigugma nimo. Ay, ang sao di ay, uy. Makalikay ba ko niya nga nag-uban na mi sa usa ka bahay lang? Ingon bitaw ko, sayop gyud kanitipon ko nila sa pagpuyo. Sayop gyud. Ngano sad lagi ni uban ko? Murag kog iro nga gitukoy niya ni uban ra sa dayon. Ay, lano, kaluoy sa niya nga mag-aabot og dugay na ko sa gawas. Pero paala siya. Kagdaghang panglamok din eh. Ganun wa pa man magawa si Jenny. Kanina pa man ko nag-aabot niya din sa gawas hospital. Usod na pala ka kog balik sa kinano aron nga di ko lamokon. O ang kauban ni Jenny nga nurse. Nurse? Dave? Hi, si Jenny. Ay, hala, duty para ba? Overtime pa kuno siya. Abi na ko magdungan mo. Sila man to sponsigod mo yung nagsabot. Pero, ang botong bayhana, uy. Unsa? Unsa ba siyang oras sa di mo gawas? Lawasad ko kay Baura ba? Tawagin na lang. O sige, salamat. Oh, sige. Ako si gamay, be. Bitaw, ay, gapuhag yun ni mo. Uy, babush na, uy. Makikita niya ta ka. Mapatyan ko sa kong amiga. Tawagan ako. Oh, nanawag na sa day. Bahala ka diya. Di ko mutupag busy ko. Sige cute. Pag sige cute panawag. Basta kaya di ko mutupag ni mo. Isilent ka pe. Da. Di na ko makadungog ni mo. Ay, sa mukha. Uy, unong na pa. Da, unong lagi ka. Pulaan lagi ka. Basik mo lakaw na siya no niya. Di na ko paabuton. Ay, makalagot. Ano mag-uulmang ko? Di ba maumali akong gusto? Nga dili na mukuyog niya. Nga mulikay na ko niya. Nga mag-uulmang ko kung muuna na siya upauli. Pala ka. Dili ko mag-uul. No? Kung ano nitawag ko balik ay. Nabahala sa kaoy. Hello, Dave? Ikaw din ni Josh? Baby, you sound disappointed. Kadili si Dave ang nanawag kung dili ako. I'm kinda hurt. Sorry, nagsabot ang good nga magdungan sa papauli. Mo nga nagpaabot ko sa iyang tawag. So, you're still working? Dili ba angay nga naragas inyo karon? Ni overtime po. Don't overwork. Dili mayo si mong lawas. Salamat. Magpauli na sa kuron kay nagpaabot na ako si Dave. How I wish I were Dave. Ha? Nga naman. Aron, paabuton sab ko nimo. Natural. Best friend man ni. Huwag nag-uban ni sa usa ka bahay. I'm jealous. Unsa? I'm jealous with your closeness. Silingan namin ka ni Adto pa ni Dave. Mga bata pa lang mi. Suod namin managigala. Dihaling ko to ba? Ang... Ang inyong closeness. Please, don't fall for him. Ha? Dugay ra noon. You were saying? Ha? Ingon ko, dugay sabdi kang ni Pauli. Murag muliki naman ni hapit ang screen sa kong cellphone sigig dahil sa iyang number. Kung di mo tubag, dili makontak mo sa mo reply sa kong text. Nagkutoy na rin niya akong tiyan. Muna na ako sa pauli, no? Dave, Kinsa ko? I mean, Josh. Di ko mahimong magdugay sa pagtubag sa imong tawag, ha? Tingaling makitaan ko sa among labaw. Nya makasapan ko. Oras na sab nga, mupainom ko og tambal sa pasyente. Sorry, gid kaayo, ha? It's okay. Nagkasabot ko. Imo ng trabaho. Bari magkahukom ka na unya. Ya mo trabaho ubos sa akong kumpanya. Dili ka na unya mahago pag maayo. Salamat. Think about it, Jen. It will benefit the both of us. Ha? I miss you. Sige, Josh. Bye na. Amping. Mulag out na ko. Ay, kabayo ka na ko. Kasi murag kabayo ka dako. Ikaw, kabayo. Kalit ka nito nga. Ano din na ka diha? Wa man kay abiso. Kanina ra ko nagsigig panawag nimo, di nimo tubagon. Mao di ay kay may lain man di kang gikatawag-tawag diha. May lain kang paabot. Ha? Wa no, taka man lang ka. Ano di mo ka motubag sa akong tawag? Busy ko. Busy. Pero makatubag ka sa tawag ni Diyos. Ano kay ba ka nga si Josh to? Minaw ko. Bad. Kanina ra ko nagpaabot nimo sa gawas. Hapit mo 50 na ang nahimo na akong miskul nimo. Ha? Asa good? 50. Latino. Tinood. Di ba bitaw? Saman ka, ipagang pauli. Gutom na kay ko. Saan ang oras ako? Wapa ko'y paniod to. Unsa? Ting pa di hapon na niya, wa pa kay paniud to? Agay. Hatod-hatod kag kaon diri ganina. Nya ikaw wa di kay kaon. Agay, Jen. Jenny Samson, ha? Kawap, usog laki ka manapat. Kay gahi magkag-o. Giingan dili magpagutom. Dili magpagutom. Last ka na lang, ha? Unyag mo usap ako, ha? Gara ka. Ha? Nang last na lang to. Ay! Dave, kasi mo buhaton ako. Kumutol imong naong aron makabawos ko. Katsabi. Sa,
Kay pa! Sabi kong aping, so tambok ko. Kapuwas imong naong, oh. Adi ay, tambok di ko ha. Mingon day kong tambok ka. Chubby lang kag chicks. Tambok lagi. Agay ba? High blood. Padya. Oh, Gitanaw ta ni Doc. Bawa na po. Piya na gikan din ni. pabuto tagas kawas. O lagi, sige na, bawa na. Paabot ko. Kikinhatan ko sa buing pagbiya. Ay, Dave. Kay Pao kang gwapo ka da. Mo nang nikara ka. Ayaw pa. Huyang kini kasing-kasing ako basta ikaw. Makalagot ka, Heart. Kaganina lang. Gusto na kang mulikay. Unya karuin ang imong pahiyom abot nas dunggan. Heart, unsa mang gyud? Unsa mang gyud? Sige pataani. Oh, sige, uy. Abi na ko, ipahurot ko nimo lamok diri sa gawas o pinaabot nimo. Dako na kay kag bayranan. Kung taxi pa nga akong gidrivean. Dugay kay kong nag-waiting. Pakonsensya ka? Siya man eh. Biskuit. Babags imuntihan. Samtang wa pa ta maabot sa bahay. Thank you. Katutful sa akong amiga eh. Hey, amiga. Ikaw pa nangumutasad kag aping Dave. Sakay na, mahal ka prinsesa. Salamat. Sa puton. Igutom na ka? Wa pa. May pa ka. Gutom na kay ko. Ngano gihuwat pa man ko nimo? Kay gigutom na ko. Kay ngano nga gihuwat pa ko nimo nga gigutom naman ka Kay ngano nagutman man ko. Kay gihuwat pa man ko nimo. Ngano man. Ambot lang nimo. Kay importante ka na ako. Wanay hustong tubag. Importante. Kaya Ba? Kung iti ko biskwit, ngayon mong gihata ganina. Kay maglisod ko sa pag-drive. wala no, unsa ka bata kay hungitan? Kaya naman day. Bata day hungitan. Ang pinangga di ay. Ano ba? Abi na, bi. Karasan. Ah. Ana. Sige kay matukan ka. Ayaw pagsigi og lingi na ako kay mabangga ta. Hungitan lagi ta ka. Uy, ngano di ay ni time pa sa? Di lagi ni ang daan pa uli sa ato. Asa pa di ay ta? Payatuon pa ta. Asa? Basta. Ako'y bahala nimo. Leave it to me, baby. Baby. Sapa ka di ay. Kita ko adto. Ha? Saan sa pa? Ipahiyom ka. Ganan kang tawag ko ng baby, ha? Karon ka. Baby na ako itawag nimo, dili na Jenny. So? Baby. Puyo, Dave. Baby. Hilom. High blood si baby Jenny. Hala, kanindot ko din eh. Wala yung kahibaw nga may karanan di ay dining dapita. Nice kaayo. Now you know. Naibawan na kakaroon. Dirita dapit sa naplin. Dali. Okay, lingkod na baby. Dave ha, gara na ka ha. Ano man, dili pa ka anak? Dahil mo tawag niyo baby? Dili ko. Gusto na anak, bi. Ay, kadiyot lang, kadiyot. Ay, si Joshua. Hello, Joshua. Hi, baby. Nauli ka na ba? Wa pa. Mangaon na mi ni Dave. Sari pa mi manguli. Iya kong gidain ning usa ka restaurant nga ambot kun asa ning dapita. Karon pa ko makaani sukat. Do you like it? Ha? Ako ganahan ko? Yes. Because I could always take you somewhere. Yeah, mas tindot din ang dapita. Kayang gidadaan mo. Just tell me kung nasa ka.
O sa way pagduha-duha. Dadun taray ka. Dito, baby. Josh, Ina kong karon ka gusto. Kay karon sa dayon. Anaon ti ka. Kung hain ka man karon mahimutan. Utad un sa dapit kung diin mas ganahan ka. ha? Ano to? Kadungog ko ha. I-loudspeaker ni mo ang iyang tawag. Ha? Josh, I wanna see you, baby. Josh, may mo bang ugma na lang ta magstorya? Dili kay madulungog ang imong tingog diri good. Choppy. Hangin magud kaayo diri sa among location kay daplin sa baybayon. Baby. Ha? Unsa to? Hello, Jen. Can you hear me now? Oo, pero putol-putol lagi. Dili maayo ang signal niya. Hangin kaayo diri. Sorry Hello, Josh? Yes, baby, I'm listening. Hello? Hello? Baby? Hello? Jenny? Nawa na yun sa speakers linya. Ang saba ni. Kaya bang mura man kong mabuang nga magunahuna niya? Tungod ba kay nakita kong lihay kay siya kung maghiskot na ko. About sa kong feelings. Na-challenge ba lang ko niya? O lahi lang. Lahi lang yun siya sa tanang babae. Nga akong nakaila. Jenny. Dili kumuhunong. Hangtod nga maangkon ta ka. Wow! Kalami sa mga sudan nagihatod sa waiter. Kigutom kong pinakalit. Wow! May pinakbit pa nga may chicharon ang toppings. Akong favorite. Hey Dave, sige na mga na ta. Gigutom naman ka. Mga na ta. Samtang init pa ning bulalo, oh. Lamikik nong. Kalami kit-kiton. Unya bit-biton sa inikahuman. Unya suyupon ang uyok. Kao na. Uy, ngano ko, uy. Kalat-kalag kahilom. Galain ang kabuhi ni mo, no? Mao na, resulta na nga nagpagutom ka. Sige na, kao na. Sabaw, tilawi, lami kay ang timpla. Ayaw na. Kao na diha umaayo kay tingalig anhiuno niya kasi mong baby ug dadon sa mas nindot na kananan, baby. Dili ka ganahan nga akong tawagon og baby pero okay ra kung si Diyos ang mutawag nimo, baby. Kaya naman. Kaya nagagusto ka niya? Naunsa ka, uy. Nagagusto ka niya, no? Hinoon, kinsa ba'y dili makagusto sa lalaki nga gawas nga gwapo? Adunahan pa og... Mas gwapo ka o mas gusto ta ka. Ha? Kay best friend ta ka. Mas gusto ta kang makauban kay niya. Mga sige na, kao na. Mga ona ta kagigutom na ko. Sige na. Jen. Naman. Jenny. Di ko pala sa lima akong na. Ano sa ma'am? Hinay lang og kaon kay misa mo katsabi ang imong chicks. Di ay. Ay, Wala ko akong mo. Dako na yun kaayo ang akong pildi ka ganina sa poker. Mga mibalhin ko din sa slot machine. Basta pa dahil kun makahit ko sa jackpot. Pero pisit. Pisit, Jud. Wala na pa nausik na ko kwarta. Hangtod ka ron. Papamagyapon ko makadaog. Kalagkot. Kadali mahot dun sa kwarta inidapitang litse. Pila na lang naibilin sa kong kwarta ka ron. 50K na lang ang worth sa chips. Oh, shit. I-all-in-one ko ni. Last game. Dili ko mahimo mo pa ulit na pildira.
Dili mahimong sa sugal ug sa gugma, pildira ko. Dili ko mosugot. Gibiyaan ko si Dave, alang sa mas haruhay nga kinabuhi. Busa angay lang, mabarugan ko kana. Kinahanglan mapabiling magtubod ang akong kwarta. Dili ko mosugot nga mabalik sa kanhin akong kahintang. No, never, not ever. Kumusta pagkatao? Ay! Dili kay ka mangurat, Kay pa. oy! Ha? Siya? Nangumusta ra gani ang tao, makurat na ka. Minus-minus ka ng pagpangapin mo. Ang, mukalat mo lang kag tunga, kundi sa luyo sa atubangan. Tugkan man tag nervyos ni mo, uy. Kasayo ko ni mo ni mata. Sayo may manglakaw ni Abay Berto. Aron sayo sa ko nga mahuman sa kong gimbuhaton. Basin pag ako'y makakuha ni Inday Elin, unya. Aron nga dili na mahago si nanay. O ini ko man lang kukuha sa bata, ikaw na sa mga kukuhaon. Ay, bisag dili na, uy. Kuhaon te ka, siya dili na. Ha? Abuta ko niya ha, kay kuhaon te ka. Bahala ka. Ikaw bitay mahago. Sige, bye. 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 Amping. Hmm? Babay na, uy. Magipaabot pa ka? Dili ko ni mo yatod pa ingon sa gawa sa bahay. Hala ha? Naglangi ha? Ha? Wa pa ko'y panghilamos. Bungkag pa kaya akong buhok. O wa pa sad ko'y pang... Daghan, nagapuya ba? Oy! Istorya, eh. Di na pa. Yatod ako sa gawas. Awa na ngagpay na sad. Dave, bukat pa. Wa pa ko'y hilamos lagi. Dili ko. Dili imong naong akong agbayan, imong abaga. Hayo kay dikit ba? Wa pa ko makapanglibugmog ba ya? Kaanda Ano ko, ba? ana. Nalimot ka nga, alis akong abaga mo to ang imong laway sa Budi, una. ay. Kumatapat ka sa paghigda, nya unlan ka sa kong bukton. Naanad ako sa baho ni mo eh. Mm. Hilas ay, kay kastanan, oy. Hilas Okay. kay kastanan. Kapoy ni mo. Oh, wa man lagi si abay ni mo sa gawas. Ito na tingali. Taguna na sa sakinan. Babay na. Ito na ko. Bye. Mwah. Oh. Hala. Kiyakan niya akong api. Kiyakan ko niya. Oh, muna kong asawa nga nihatod niya paingon sa gawas ug pagkahuman. Haggan sa bana inigbiya. Ah! Saan ito mo? Ha? Ay, wa! Na ako'y ok ka nakita. Ok. Mora to, sige na. Babay na, lakaw na. Bye! Kanina to akong morning. Ang ganda ko! Feel na feel ang long hair ko! Ay, nindot. Bati. Dapat dahil sayaw. Para exercise na lang set. Ready, set, go. Ang ganda ko! Feel na feel ang long hair ko! Ang ganda ko! Feel na feel ang long hair ko! Ang ganda ko! The lucky one magiging papa ko! Ang ganda ko! Ay, Murag nindot kay atong kabuntagon ronda. Nay. Hi, Nay. Ganina na ka diya, Nay. Paggawasan ninyo ni Dave Sultahan aron ihatod siya sa gawas. Sure? Nakakita ka? Ay, Nay. Kuan ra to, Nay. Uwa ra to, Nay. Igo ra jud ko. Ay anak, gwapara ka. Pero dili ka blessed sa tinom. Ay, grabihan ni Nanay, oy. Hala, no? Ay, dili ba mahimong maangko ng tanan anak kay makanfair naman po sa uban. Hala, Nanay, ha? Harap-harapan ng insulto, ha? Kalabas ako. Ang sa naman din ang orasa. Ay. Mag-alaw na sa hapon. Oh, shit. Maday nga marag. Nagkutoy ng ako tiyan. Hapon naman di ay. Gipukaw na ko sa kagutom. Bisit. Ayaw eh.
Lami pa kayo untang ikatog. Asa na ba kung oras sa nga naabot din sa kondo? Alas 4 na sa kadlawon. Oh, I remember. Wa pa sa day kumukaon pa ni hapon kagabi. Anya, magalauna na sa hapon karon. Wa pa sa ko'y pamahog pa ni Udto. Kalami ba yung dili ibiya sa kama? Bangon na lang ko kadiyot. Mukaon ko kadiyot. Ugo niya, mubalik ko sa pagkatuogi ni Kauman. Oh, buwisit. Wala naman sud ang ref. Nga angay unta. Naghapon ko mangumpragikan sa opisina ni Josh. Pero wa. Tungod sa nahitabo. Sa akong kalagot. May balik ko sa kasino. Mihapit ra ko makadiyot kagahapon sa Udto. Or moduog makadiyot sa slot machine. Pero diyan sa gunso ng akong pildi. Mipiya ko. Umiadto ko sa opisina ni Josh. Then, nakadto. Nakadto ang nahitabo ng pisit. Sabay na din sa kabinet ha. Mayong sa Lex Pino. Sausage. Pork and beans. Mo na lang ni masudan din ni. Kabuisit eh. Kanus apa man ko katapusan nga nangumpra. Kalakot. Wa man lang di ko makabantay nga nahurot ang mga stocks ng pagkaon din sa kusina. Kining sausage na lang ang may kong kilawon. Kapoy nagluto eh. May nalang gani kay isi open ra ni siya. Maabli na nako kung birahon ra ning ibabaw nga bahin sa lata. Kakahit basad ani. Ay, shit! Shit, naibot pa dyan ang parabira. Visit! Visit, kagutom na ra ba? Mura nagbikurog ang akong kamot sa kagutom. Ay, nabatong kan opener. Diara. Kalisod. Nakagahit na ba noong abdihan aning leche? Kalagot! Ay! Nga bang mura magdagabot-abot ang akong dimalas karon? Puisit! Hello, Tita Son? Di aka. Can I come in? Actually, paikot kong Bulakaw. May mahinungdadon kong pakigkitaan. Unsay kaalakat ko ni mo, Emmy? Nganong ni aka sa kong unit? Kinsa nagpasakan ni mo dinhi? Ay, nagkailanan ako ang gwardya ni moong condominium, tita. Dili na lisod para nako ang pagsudin he. Magkapila ko manawag ni mo kaganina, pero dili ka mo tubag. Mga ni ako. Ako na gihato na akong kaugalingon dinhi sa imong atubangan. May mo na ba kung madayon? Nagdali ko. Kuno say mo tuyo, sulti na. Okay, sige. Kung mauna imong gusto, diretso ta sa akong tuyo. Ni ako, kay maningil ko sa imong balance sa nakuha nimong alahas nako. Nga, nakalimtan na lang yun nako nga. Pag-usa ka buwan naman di ay kang medyo. And so now, dili na ko busy. Makapaningil na ko ni mo, tita. I heard nga nagbuwag na ko mo sa kong pag-umangkon nga si Josh. Dali ako ni mo nakabalita. Sa miagang adlaw pa lang gani ka na mahitabo. Yun sa mga pagkaibaw. Well, sa among society, rumors spread like wildfire. Wa ko magdaho nga. Marites sabdi ay ang mga sama ninyo og estado sa kinabuhi, tita. You could say so. Whatever, tita. Hatagin na lang ko check sa imong balance nako sa gikuha nimong alas. I can't. Unsa you can't? Dili ka makabayad karon?
Sa imong kakwartahan, dili ka mo bayad? And why should I? Unsay? There's no way kabubayad ko sa alahas ka mga fake. Unsa? No, dili ka na tinuod. Ayaw ko binuangi usama ni Ana, Tita Azon. Wa ko magbinuang. Ikaw ang nagbinuang. Imo kong gihatagan og mga alahas ka mga fake. Ikaw ang angay mo bayad nako. Ibalik ang nauna na kong gibayad ni mo nga 250,000 pesos. Unsa? Scammer ka. Na maligya kag alahas ka mga mahalon kaayo, pero mga fake. Dili ka na tinuod. Dili ka na tinuod, tita. Daghan sa imong mga kailangan nakakuha sa maong alahas ug dili kini fake. Legit ang mga alahas nga akong gibaligya. Kung dili ka mo bayad, then ibalik nako ang maong mga alahas. What? Nagpakatawa ka ba? Wa ko magkumidya, Tita Azon. Ibalik nako ang akong mga alahas kung dili ka gustong magubot ta. Pwes magkagubot kita. Maayo kay gihatod nimong imong kaugalingon dinhi sa kong kondominium. Tana, mag-uban ta sa presinto kay ipadakop ta ka. Tana! No! Buhay ko! Ibalik nako ang akong mga alahas, tita! Don't tita, may kay dili ta kaigunsa. Pwes! Ibalik nako ang akong mga alahas nang! You sab! Ha? Hain ang akong mga alahas tigwang. Nagtugang wa ko masayod nga mudatong kagihapon og mga batanon? Ha? Ambi ang akong mga alahas! Ibalik na nako! Then find it! Usa? Pangitaas sa basurahan kung makitaan pa ba nimo kay dugay na akong gipanglabay. No! Dili ka na tinuod! Ikihat ka! Go on! Katubangon ta ka bisag asa pagkurtiha, mangingilad. Dili mo kini mahimo buhaton ako, Tita Azon! Nagkinahanglan ko sa maong kwarta, please! Don't touch me! Kitukman ko nimo! Pahawas akong atubangan. Isira ko na ang pultahan sa kong unit kay tingaling unsa pa imong kuhaon. Unsa? Dili ka kakumpiyansahan. Ang sama nimong mangingilad. Who knows? May nakuha ka na di ay nga mahalong butang ka ni adto sa makasud ka pa din sa kong unit. Now, if you'll excuse me, may mahinungdanon pa kong lakaw ug nakababag ka na sa kunya sa korte. Kung may reklamo ka, reklamo lang. Tubang nimo. Tito! But I doubt kung may kwarta ka pa bang ikasarang sa paggasto karon nga dili ka na connected sa akong pag-umangkon. Ha? No! No! Shit! Shit! Dili kini mahimo! Dili ko nila bayaran sa dakong kantidad nga ilang nakuha nako. Atuon ko ang uban nga ang mga nakakuha na kong alahas. Kinala makulikta ko ang ilang mga bayad. Oh, smiling kay kayons. Gahapon pa no, excited kay kang mupauli. Say na Nasa ano paabot? Sapa, uy, kini mo ba? Ngano gani? O sinig paluyo ang pahiyo mga murag. Di man matakom ng baba mo. Sige mang gapahiyo. Ay, wala lang. Basta lang good. Chismosa sad kay ka, uy. Gawas ka chismosa, no? Himantayan pagid ka, girl. Hala ha. Sakit kaya ka manulti sa imong gala, ha? Wara gani. Iya pag yung palaw man ang atong smile, uy. Unya, kung mag-uulasag ko, di mo sa kong bantayan. Ay, wala man yun, no? Unsa di ay? Nabala ka diya, uy. Basta kay human ako sa kong oras, mo out na ko ron. Bye! Fine. Lakaw na kay mga nagpaabot na ba ni mong lamis gawan. Sa huy, baba. Diyan mo. Baba ni mo ba? Plastic. Sige, magsurur ko rin mo ron, oy. Una na lang. Sige, diha ka na. Mo out na ko. Babush! May tagwa para makagawa si Jenny da. Nalangan na ba ko kadyot kay naghapit pa ko pangumpra. Magluto ko ma. Unya, mga dumi sa dagat. At dumi mag-celebrate. Doon na ko sa ospital ng iyang trabahoan. Wa pa man day siya.
Abi na akong nagpaabot na siya na ako din sa parkinganan. Di aman na sa kong tungod ni Hunong ni sakyanan ako eh. Kadako pa manunta sa parking space. Baby. Josh! Di alagi ka. Ang sakyanan ka na ni Dave. Di ana siya. Hi. Glad dabtan kita ka. Abi ko, uwahin ako. Natrapi ko. Ang ngayon ta nga, kaganihan ko nga ni Adini. Aron, magpaabot sa mong pagawas. Oh, may mo bang maimbitar ka? Ha? Jenny? Tada. Brad, kumusta? Okay ra. Ikaw? Never been this good nga nakita na sab nako si Jenny. Kuan, Jen, shall we? Ha? Asa di mo? Mauli naman ta. ha? She's coming with me. Gisundo na ko siya. I came first. Pero kami ang nagsabot nga mag-uban. Can we settle here? Dili ko gusto malibog si Jenny. Since ako ang unang miabot din eh. May mo bang dili una siya muban ako? Karon? When anyway, nag-uban mo sa kabay, di ba? Can you at least give me a chance nga ikaw ba ako siya? Jenny, shall we? Asa man ka muuban? Asa man ka muban? Yes! Napalagi ko! Aming ko na ko! Oh, manamian ang mga putahe sa tubangan. Hello, mga fafa! I promise. Ganahan ka sa dapit nga dadaan ko nimo. Please, come with me. Sa mga Chin, muuban ka na niya? I have a name. Yes, padaplin kay matumban ako imong buhok. We won't be long. Matutadayon ka kung makagikan na ta karon. Tupagoy! Asa ka mauban sa to? Sawa! Sige. Sige Sige, unsa. Ay, got thrilling. Shh, sa pa. Naglibog pa ko sa akong itupag. Ikaw sa doha ka mga gwapo ang paabot. Siyempre, mas thrilling ka yun. Ako ang sobra ha. O, dili mapilian. Hilom di ay kapoy ni mo. Jen, I'm waiting. Bibiyahe ko pa ingon din eh. Og pipila ka oras. Makita ka lang. Ay, bongga ka, girl! Baby. What did you call her? Baby. Damn. Kamu na? Dili. Oh! Binihirap yun ko! Musaksi! Kamu na? Og wa ko nimo sulti. Sakit ha. Di kita. So, kamu na gyud. Is it true, baby? Oh, nagay baby na sa siya. Dili gani. O gani. So, which is which? Dili. Oh. Last lang ka ha. Himuon ko ni mong bakakon. Unya ka lang yun. Kaya di tinod ka kita. Kita ang nag-best friend. Gosh. I thought mahugra sawa ang akong kahago. Abi kog, wani kay gayunan nga maangkon ta ka. Presenting here, Vacant Rakesh! I don't want to waste any more time. Let's go, baby. Oh, take my hand. Dawat ron. Wala ba ko'y sali ka na tawala? Mag-urabay na mo na kaila. Mao ganing ila-ilahon. Sumuuban ka. Aron makaila siya. O basin pag malimot ko. Josh, tana. Let's go. Okay. Brad, ayog ka bala ka. Iuli na ko nga way touch sang imong suod nga higala. Kita ka to. Kita mo lang. Misakay sa ngawa mananghit. Bibiya ngawa magpahibaw. Kato di ay.
Dili ba guol? Bakante ra ko. Daghan pa kong buhaton. Adto na ko. Um, bahala ko. Di ka katilaw na ako. Siya! Ganila pagit ka nga nagsige upang hupaw. It's a sigh of relief. Miuot makadihot ang akong dugan ka ganina. Sa gisulti ni Dave nga kamo na. Abi ko, kamo na yun. Moro na kong katakihon. I really thought nga, wala ko'y chance. Gwardyado ka sa imong suod nga higala. Ingon anak gina siya. Sugad pagit sa una. I think he likes you. Unsa? But I don't care. As long as dili pa kamo magkasal, ilugon pagyapon ti kagika niya. Josh. Ingon ko ni anak ka determinado, Jenny. I want to own you. I want to make you mine. And for the first time, I want to marry a woman. Josh. Sugta ko. O ipamatuod na ko nimo nga seryoso ko sa kong isulti. I am gonna marry you, baby. Kanindot iniining maong kananan. May mas nindot pa, ining maong kananan. If only, buban ka na ko sa syudad. Josh. Ang offer ngay kasal, nga kung gingon ka ganiya, still stands. Please. Josh. Let me prove my worth, baby. Isaan ako. I may not be a perfect husband. Unya ni mo human ka makasal. But I swear, I'm gonna be a loving husband and a father. Unya sa umaabot ang mga anak. Josh. Mga anak? Mga anak. Bugtong kong anak, baby. And so gusto kong dagan. As many as you could produce. Because I am more than willing to provide. Kabantay ka? Sa unsa? Sa imong pagduha-duha? Huwag ka makabantay nga. Bugnaw kaya nga ako ang pad nga imong gikuptan. Murag minatay, no? What? And why is that? Come, let me. Tempa. Ang sa imong buhaton. Nga nung imong gibutang sa imong baba nga akong kamot, di mo pa akon. What? Maugid ka na ang nakapainlove na ko nimo, baby. You just know how to make me laugh. Paakon yun? Well, I'm so tempted. Because I can't get enough of you, baby. Tempa, binuang ba? No, ayok birang imong kamot. Wala sa may baho. Nagisundan ko sila din sa ilang ganhian nga kananan. Ang nga no. Pero pag ikusalig sa pulman yan na tuhana. Barako kay Hitsura. Kung makatutok pa ni Jenny, murag. Oh, yang gikuha ang kamot ni Jenny. O gibutang sa iyang baba. Oh, sa mga iyang gibuhat. O ang babae sab. Igo lang ipahiyom. Unya ka lang ginako mapayana ka. Bago pa lang ganit mo nagkaila. Lamit na kay ka mapahiyom anak niya. Misalig ka na dayon. Imo kong gipailuan ang mistisong unggoy. Sige na. Wa na mamugdaw ang akong kamot. Ambi na.
Ah, mm, Buhiin ako pa. I want to hold you forever. Why forever? Then for the rest of my life. Kanindot pa madion, pero... Pero may gipaabot kang laing tao. Gabusulti ni mo ni Ana. Ha? Gusto sabni mo siya. Ha? Kinsa ba? Let's eat. Dili ko gusto maguba ang imong gabi eh. Ang atong gabi eh. Dili na mag-iskot og laing tao. Let's imagine nga kita lang duha ang nagpuyo sa kalibutan karong gabi una. Kalisod po. Maayo ka ba og imagination? Depende. Nga naman. Close your eyes. Ha? Kay? Just close your eyes. Promise. Wa ko'y daw tang buhaton nimo. Just trust me. And I will bring you to my world. So na yung gibuhat. Iyang gitangtang ang iyang niktay. Ug mibarog siya. Naa siya sa luyo ni Jenny. Iyang tukon si Jenny? Dili. Dili siya makahimo na din nga may laing mga tao. Bisan may hapra ang mga tao din pero nasayod siya nga posibleng may makakita niya kung buhaton na niya. Uy, iya din gitap-tap sa mga mata ni Jenny. Sabay planong itawhana. May ragit nga misunod ko nila din aron mabantayan ako si Jenny. Nagunsa na siya. Sabay gibuhat ang tawhana. Josh, wa ko'y makita. It's because gitagtapan kong imong mga mata sa akong necktie. Di ba? Oh, pero... Nganong murag duol kayo ang imong naong nako. Murag maiko ang akong naong sa imong paginawa. Because I'm only an inch away from you, baby. Josh... Imagine nga kitang duha na karon. Sudso sa kalawag. Maglain ang akong kabuhi mag-imagine. Why? Kita lang duha? Jen. Imong gihikap pang akong naong. Imagine me holding you like this. Sa kalawag. Og kitarang duha. Og... Ayaw. Ha? Ano lang iipadayon og sulti kay naglain ang akong kabuhi. Na-imagine ako kita lang duha og imo kong gikuptan og duol na kay imong naong nako. Murag ako ka. Mura na kang unsa, Jen. Kay mahimong atagan tagkatumanan kanang naasi mong nauna karon. Also, hunti ka pa ingon sa kong sakyanan. And I will give you what you want. Gamay na lang yun og labayon tanagid ka karon Jenny. Bikara ka nagbayo da. Giganahan ka na. Huwag ka gibuhat nga kuwang na lang gamay na lang gid kayo. Muhawak na siya na mo. Muhawak na siya sa imong habil. Di ko musugot. Basta mukis ganin aron mo. Basta lagi. Makayong pagbuminaw sa Lex Ay sa kalma lang Joshua. Kuhaan na ning gi-blindfold ni mo na ako, Pi. Kay mura na akong makaihi sa kakulpa. Sa posible ni mong buhaton ako sulod sa kwarto nga akong gi-imagine. What? Oh, di ko, uy. Madlo ko. Virgin pa ka ako. What?
are. Katawa lagi ka. Shit. I am the lucky one. Ha? Nga naman? Mas musamot nga dili tanang yung kabuhian, Jenny. Sa akong naibawaan, karon. Ni ko putasat ka sa akong naong. Agay! Ah! Oh, Agay! what happened? Ganun, miyagi ka. Murag may nilapay sa akong buko-buko. Unsa? Kuha na ko na yung gi-blindfold ha. No. There you go. Nakuha na rin mo. Shit. Nasuko ka? Dili ni mo. Kung dili sa naglabay ni mo, nagupa ang momentum. Nagkasiguro ka? Ga, may milabay ni mo? Huwag ka magkabantay. Ha? Mao ba? Basig huna-huna na po na ako. Pero, kadiyatan sa ha. Si Arla ko kadiyat, ha? Okay. Take your time. Damn. Shit. Virgin pa siya. Damn it, baby. Kung mo, ako di ay unya ang makaunari mo. Oh, gosh. I swear, dili ko makasaad. Kapag kahinay-hinay, unya ko sa pag-angko ni mo, baby. Mahimong sa sinugdanan. Pero nagkasiguro kung ma-excite ko og maayo, niya nang higayona. And I will be taking you the whole night. Roughly. May gani kay limpyo ang ilang CR din eh. Hinukwin, lain sad kaayog mahukaw, murag mahalon man nga kananan. Gikulpaan ko sa gibuhat ni Josh na ko kanina daw. Kaihiyo na hinuon ko. Magawas ako gikan din sa CR. Ay! Ang kabayong dako ah! Mas dako ka. Unsa? Dako kay kagkumpiyansa no? Uban-uban ang lalaki nga wa ka pa maswito sa pagkatao niya. Mapa blindfold pa mo. Baya no? Na ikaw sa nakauyon sa ka. Lamig yung pahiyom ni mo. Naunsa ka diya, uy. O ganun ni amang kuno ka, ha? Makapak man ka. Ikaw to, no? Diyaman. Ikaw ang naglabay na ko ganina, no? Nganong imo mo ko gilabay? O nganong imo kong gisundan din ha? Ano? Okay ba? Okay ba? Ikaw ba hilig kay mga paka? Sakit na ba? Pauli na. Kay dugay pa may mahuman. Una na. Di ko. Kung dugay pa ka, dugay sa kumupauli. Bahala mabahaw na tong karne nga akong gipamalit ka ganina. Sa? Nayapag ka, ha? Lagi ba? Di ka mahunong? Kaya alsahon ti ka paingon sa sakinan? Ubyaan na to ka ng imong kadit nga mistisong hilaw? Sige. Adi ay, sige di ha. Nagtuloy kang mabinuang rako nimo, ha? Dali. Ay! Dave! Dave, ibutang ko, ayaw ko kasa! Dave! Tingnan kumuto na ko imong buko-buko! Bahala ka. Adto na ta. Ay, pagsigilihok kaya kay mahuga. Sa pa! Nayaw pa! Josh! Ibutang ko. Ibutang dayon ko. Lagi. Lagi pagluhag. Josh! So, yapas kasi mong best friend din. Wa! Na-timing lang nga niya siya kay supplier siya og karne ining maong kananan. Ha? Mao ba? Gialsa ka niya? Oo, kay nakakita mo kong tapay-tapay suit. Dito sa suit ba? Nahadlok ko. Mahadlok ba ko ng mananapag, wed? Mananap? Insekto. Insekto, good. Magisod ako gawas kay mahadlok kayo ko. May nalang gani kay na timing nga nag-CR sa si Dave. Di ba Dave, no? Di ba, no? Tubog po. Oo. Mag-CR sad ka? Sige, watong talang ka din eh. No. Giapas na lang ka. Kay nabalag ko nga nadugay ka. Tana? Ato na ta? Dili ikaw. Una na og pauli. Yeah. Una na sa pagpauli. We're still going to have our private dinner ni Jenny. Una na.
Animal din tigwa nga. Dato man unta, pero mangingilad. Siya kinakaingon nga lakip ang uban nga may kuha na kong alahas. Wa na mamayad. Kagitawgan ko no sila sa buwiset nga tiguang na magbantay ko no kay dili tinuod ang mga alahas nga akong gidil nila. Buwiset, jud. Wa na hinong ko nakuha. Wa ko bayri nila. Kay kinahanglan pa ko no nga ila pang ipa-appraise aron masuta nila kung tinuod ba ang giabiso sa ilang amiga nga si Azon. O, diba, buwiset? Niyan ako doon sa iyang unit. May tagnaarong animal. Tuga kayo nakaabli ay. Oh, ikaw nasab. Yes, ako na sab. Surprise? Oh no, wa ko ba surprise? It's more on nabwisit ang akong kagabihion. Humasay mo gibuhat nako nga pagpanaot sa imong mga kaila? Ikaw pa ang nabwisit? Wa ko manaot. Dili na nako personalidad. Oh, mao ba? Ang dili pagbayad, ha? Wa ba usab sa imuhang personalidad? Ayaw ko kinaana. Sige sa kalang ba aron sulngon ko dinhi og magsamo ka nako, ha? You were nothing. Unwa pala ka punita sa kong pag-umangkon. Usa ka lang gihapon ka ordinaryong empleyado karon. Bahala kag unsa imong isulti diha. Ang importante nga bakwiun nimo ang imong gipanabi sa imong mga kaila nga may utang usab nako og bayran sab ko nimo. No way. Dili ko mobayad sa usa ka butang nga wa na sa akong mga kamot kay dugay na nakong nalabay. Oh, mao ba? Nalabay ha? Pwes makita ta karon kung tinuod ba ang imong giingon. No! No! Di ka mahimong basta na lang nga musuding akong kaugalingon. That is trespassing! Wa ko'y labot! Balik na ko ang akong mga alahas! What are you doing? Oh my God! Hey! Imong giablihan ang pultahan sa kulawak. Get out! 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 Bahala kang masuko ka diha! Out! Gikinahanglan ako akong mga alahas. Dili ko mo tuos imong giingon nga imo ning gipanglabay. Naibaw kung dili to fake ang ako mga alahas mo? I am now calling the security! Hay, mali mo kibutang! No, no, no! Dili mo kibutang! No! Hello, security! Gisod ko kawatan sa kong unit. Please, hurry up! Dugaya ko nila nagdaog sa sud sa kananan. Tuogid sige lang mibiya na ko. Kahimo ka kus pagbiya ni Jenny. Uban na ang tawanan. Hindi mahimo mo kumpiyansa ko. Mabaho naman ka ni akong karni nga gipamalit para ugma. Sus, bitaw eh. Pas mo na sad ko ini. Josh, maragabiin naman kita ayaw. Di ka po'y ganabaw. Pakigatubang na ko. No, di man sa ingon. Maikog lang ko nimo. Layo pa kay ka nga mo biyahe. Panya, gabiin na. Tingaling pagdukaon niya ka kung mag-drive ka. Thank you sa pag-una-una. But I'm fine. Oh, I'm sorry. Okay lang. Tubaga sa... It's not important. Oh, mo duty pa man kog sa'yo og magod. O... di ba nga di off ka man ugma? Ha? Ay, oo. Ay, oo, nalimot ko. Manlaba, manday ko ugma. Uy, dagang kong labanan. Imong mga sinina? Ipalondre na to. Bago ba ang imong kamutana? Ayaw na. Naanad ako nga magmano-mano. Such a wife material. Kung ikatumang na ka, dili ko makauna-una sa pagpauli sa amo. Ikaw, cute. Damn. Oh. Basig importante, cute. Sige na, okay na, tabaga lang. Manawag na ko niya. Tana? Sige. Pero may mo bang mubalik ko, ugma? Sige na kagbiyahe. Maikog na kay kunin mo. Mas gusto kong maluoy ka na ako kaysa maikog ka na ako. In that way,
Mayong pagpaminaw Masayo na lang sa unyang Lex ubanin ng kaluoy. Pino. Yan to sa gugma. Ha? Kaluyin ako. Please. Tubag ka ba? Sige na. For a while, ang sekretary na ako. Wala mo ko mabalik sa opisina ka ganina. Kay milahos ko nimo. Away. O sa pabituyo ni mo nako, ha? Emi? Diyos tabangi ko. Pagaw sa kugikan din sa prisuhan. Unsa? Og sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris. Ang ninyo sa kagahapon ang palawday ko noong subscribe sa akong YouTube channel. Kung daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.